Usa ka lalaki nga driver og delivery van ang sikop sa kapulisan. Human napalitan og gituwang sabu og armas sa gikasang bypass operation. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Dakpan sa Police Station 9 Nazaret ang usa ka Marvin Planyas. Human guro napalitan kini og usa ka pakete sa gituuhang sabu sa bypass operation sa Barangay 24 sa Cagayan de Oro City ni adtong adlang Lunes. Atol sa ilang operasyon, nakabantay kuno si Planyas nga pulis ang iyang katransaksyon. Hinungdan nga misulay pa kini pagsibat. Ginukuray pagid siya. So until such time na nabangga siya sa part na sa lapasan. So dito na nato siya nasikop, then fortunately wala na siya ni sukol. Nakuha gikan sa posisyon sa suspect ang ubay-ubay ka pakete sa gituuhang sabu nga mokabat sa 5 ka gramo. Nakuha sab gikan kaniyang usa ka .45 nga pistola. Nasayran sab nga sa ikatulong higayon nga nadakpan ang suspect tungod gihapon sa illegal nga droga ug armas. Hinuon giangkon sa suspect ang iyang kalambigitan sa droga apan depensa niini. Sugo ako to sir, patod sir. Dili mo? Dili sir, sugo ako. Asam ko iya to Na may nagkuha sir, na may nagkuha na atdan. Sugoon ako ba, sugoon. Ibilan ito sa ako. Ato pang gipalaluman ang atong information gathering, considering na naigiabot sa amuan na information na dili lang kay sa Cagayan, dili lang kay sa Region 10, but gaabot po ni siya og Zamboanga. Sa karon balhog na sa Police Station 9 Nazaret ang suspect samtang ginaandam na ang kasong paglapas sa Dangerous Drugs Act o Comprehensive Firearm Law. Miabot sa halos 15 million pesos nga kantidad sa ilegal nga droga ang nasakmit sa Police Regional Office 13 sa usa ka semana nga operasyon. Niadtong Marso 1, dakpan ang usa ka alias Slim sa balay niini sa Barangay Taft, Surigao City, kung asa na-recover sa mga otoridad ang anaa sa 352 grams sa giingong shabu nga nagkantidad og kapin 2.3 million pesos. Marso 2, gidala sa duha ka mga mananagat ang anaa sa kapin 5.8 million pesos nga kantidad sa suspected cocaine ngadto sa kapulisan. Sumala pa, nakita nila kini nga naglutaw-lutaw sa kadagatan sa Tandag City samtang nanagat sila. Ning bag-o lang, dakpan ang duha ka empleyado sa Butuan City LGU atol sa bypass operation sa Butuan City kung asa nakuha gikan kanila ang anaa sa kapin 6.8 million pesos nga kantidad sa gituuhang shabu. Mag-atubang og kaso paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act ang tanang dinakpan. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.